Mayong adlaw Pilipinas, Luzon, Visayas, o Mindanao. Kumusta kamong tanan? Tanan nato nga mga viewers, mga likers, mga followers, shares sa baguhay nato nga Facebook page, apil na sa ato ang YouTube channel. Oy, kumusta kamong tanan ha? Ay mo kahibong kay ang baguhan natong gimugna nga Facebook page atong ilisan og pangan para sa iyon ra kay ninyong mahinduman sa inyong sabton. Gikan sa abogado sa Cebu at sa buong Pilipinas atong giilisan og balaod at batas. Kay magiskot ng kitag balaod. Ay nung mo, uy, usay balaod? Inyo dahil i-search ang ato ang Facebook page, Balaod at Batas. Unsa ang balaod? Ano ang batas? Oy, shout out daan! Ngadto kang Felix Caballes, Feliciana Binavente, Gugmang Lagan, og ni Frilin Ribas. Okay, ato aron nga paghiskutan. Kalabot aning nauso na kaayo karon panahona. Kining gitawag og land scam. Modus kini aron ilaron kamo sa mga mangingilad nga nagpatuo nga lisensyadong broker, otorisadong ahente sa yuta, tag-iya sa yuta, ang uban nagpatuo nga accredited or lisensyadong mga real estate company or nagpatuo nga lisensyado nga NGO or nagpatuo nga lisensyado nga developer. Bisan unsa na lang gyoy naas utok aning mga scammers aron mailad mo. Dagharon gyud kay nga ilad. Unya wa gini sila kulba kon modag pangilad. Pulis, doktor, maestra, hasta pare ilaron pa. No? Pero ako kadungog nga dunay abogado nga nailad aning land scam. Pero base wa lang sa mitugan kay mauwaw no. Pero apit ako kadungog kayo. Now, atong hisgutan karon ang mga pamaagi para dili mo basta-basta nga mabiktima sa land scam. Tulor gini ka tip akong ihatag ninyo. Para sa iyo kayong hinumduman, siya kung dili ninyong mahinumduman. Unsay ang ninyong hinumduman para dili mabiktima sa land scam? Una, susiha kinsa ang tao nga nagbaligya sa yuta. Ikaduha, susiha ang mga dokumento sa yuta nga gibaligya. Ikatulo, usa sa pinakamahinungdanon kayo, susiha ang yuta. Atong palawman, kining tulo na to ka mga tips diha ninyo para dili mo basta-bastang maigo sa land scammers. Nga mahinungdanon man nga makailam mo sa tao nga nagbaligya. Karon ng panahon na daghan na kayo pamaagi para hayluon mo nga mapalit og yuta. Naususab ang digital media o kining gitawag og social media. Nga gisudlan po sa uban nga mga scammers. Di kumingon ha nga tanan nga naa sa digital media scammer na dili na mao. Daghan nga mga tarong pero nisod ang daghan nga mga scammers para ilaron mo. Ngano mahingdanon nga inyo mailhan kinsa ang tao nagbaligya? Mahingdanon na. Aron ma-check ninyo daan ang background anang tawhana or kana ba kahang nagpatuong NGO or nagpatuong nga broker or nagpatuong nga ahente, kung doon na ba siya'y katungod o otorisado ba siya
nga mamaligya og yuta. Kay usara ba gyud ron sa common nga modus iagi sa social media nindot kay mga picture sa yuta nga ipakita. Unya barato kayo og down payment. Maayo kayo ang pasalig. Pero diya ito scam. So kinahanglan mahibaw mo daan kon kinsa na tawhana panalitan anhaon mo og tao aron ibaligya ang yuta. Check siya bagid mao itag iyas yuta. Kung dili man siya mao itag iyas yuta, kung ahinti siya yuta, unsa may butang nga mahingdanon kayo ninyong susihon sa nagpailang ahinti yuta, doon na ba siya'y special power of attorney? Unsa man special power of attorney? Dokumento kini o testamento kini ginotaryuhan og abogado nga ang tag-iya sa yuta ni salig anang tawhana isip iyahang attorney in fact or iyahang tugyanan para ibaligya ang iyang yuta. Iapil na og check kung naa ba siya'y special power of attorney niya tan-awa ug duna ba ginotaryo sa abogado nga otorisadong notaryo og testamento. Lain yung bantayan. O kamo inyo pagyud nga palawman ang pag-background check sa nagbaligya ninyo, pangayo ang gid ninyo og government ID o government issued identification card. Then ipa-check niyo sa pulis. Kay base na nay warrant kay scammer na. Or i-check niyo nga to sa korte kung na pa ni record sa pagpangilad kanang tao nga nang hagad og baligyan niyo yuta. May nungdanon kayo kay basin og naana na sa pagpang-scam. Panalitan sab og nagpatuong real estate broker. Lisensyado ba yun na nga real estate broker? Doon na ba siya'y professional nga license gikan sa Professional Regulations Commission? I-check og appeal. Or kung nagpatuong nga NGO, i-check naa ba na sila'y business permit? Narehistro ba sa Securities and Exchange Commission? Doon na ba'y pagtugot sa uban natong ahensya sa gobyerno sa maaning Housing, Land Use and Regulatory Board? May nagdanon kayo ka na. O nagpatuusap nga developer, unsa may track record na ining mao nga developer. Kay dagharabarong mukat lang og sulbong nagpatuong developer, murag uhong unya mukat lang sang panira. Kay usa sa mudos sa mga scammers, unsa magka-legitimate ang ilang negosyo. So mao na ang number 1. I-background check yun ninyo daan ang tao o institusyon nga nang hagad ninyo o yuta. Ikaduha ninyong bantayan o timan-an. Susiha kung unsa mga dokumento sa yuta. Unsa may common kayo nga mga dokumento sa yuta nga inyohang tanaw. Pag-check kon karang yuta, pwede ba gid ibaligya? Number 1, mao gyud ang titulo. Makit-an man ninyo dito sa titulo kung kinsay natatak nga tag-iya sa yuta. Makit-an ninyo kung pilay sukod sa yuta. Unya kana bitang luyo sa titulo, na kana gitawag og encumbrances ug duna bay history ana kung giunsa nga na-transfer ang titulo ana yuta. Ug na-transfer, gitawag na og transfer certificate of title. O original gyud nga naka-apply og titulo ang tag-iya ana, ang tawag sa testamento
original certificate of title. Unsa pa adto sa assessor's office. Check og unsay na patik sa tax declaration sa yuta. Kaya kuban nga mga muhagad ninyo, magpatuo man sab nga doon na tax declaration. I-check yun ninyo sa assessor. Kung asa lugar na himutang ka ninyo taa, daan ay assessor's office nga ito ninyo iduol. Panalitan diri sa Cebu City, adto mo sa assessor's office sa Cebu City. O Mandawi, assessor's office sa Mandawi City. Kung Lapu-Lapu, assessor's office sa Lapu-Lapu. Matag syudad ug lungsod, dunay assessor's office. Namaw ka na sila naghawid sa ug unsay record sa yuta ug kinsay ni claim nga maoy tag-iya. Unsa pa gyud nga mga dokumento nga inyong angay susihon, check ninyo ang classification sa yuta. Asa man makita ang classification sa yuta? Makita na sa tax declaration. Ug unsa iyang classification? Agricultural ba? Industrial o commercial ba na? O residential? May bawa na. Pinagi sa pagtanaw sa tax declaration. Or pwede mo adto mo sa Bureau of Land. Pag-check kung say lot status anang yuta. Kay simba ko makapalit mo yuta, timberland hinuon ka na. Dakong disgrasya. So i-check yun ninyo tarong. Ug unsay mga dokumento nga gihawiran sa nanghagad og yuta dinha ninyo. Now, unsa pa? Mandanon kayo. Kaya mo kaybaw nanghagad bag yuta ng scammer. Ipakita na mo og titulo. Ipakita na mo tax declaration kumplito. Ang iyahang subdivision plan naa. Ang iyahang cadastral map naa. Kumbinsido Ginoo, wag gitrampas ninyo tao. Kumplito tanan. Unsay manungdanon kayo para ma-check ninyo kung may trampas ninyo taa, moadto mo sa korte. Bukuha mo og court clearance anang yuta. Kay basin di og kanang yuta nga inyo ang nahunaan nagpalit kunya gihagad ninyo na kolateral niya sa bangko o basin isubasta na or basin ang kanang yuta na anay kaso anak ito sa korte. Pagka di malasa ninyo simba ko og makapalit mo ana unya o sa kadlaw ra mong nakahawid o naka tarok bakas haligi sa inyohang balay na anay taga-bangko mo anha sa inyoha kaila na yuta. Kaya subasta na. So, importante kayo nga moadto sa mo sa korte. Asa nga korte? Asa ka nilapit na sakop ng yuta adto mo nga korte mo adto, no? Bukuha mo og clearance sa regional trial court or sa municipal trial court. Ipacheck ninyo, wa may record ka ng yuta nga kaso. Ikatulo, o lakip sa minungdanon din kayo. Unsa man ito yung katulo? Susiha ang yuta. Mahinungdanon nga doon na mo'y ocular inspection. Unsa man yung ocular inspection? At tuon gano'n yung yuta, i-check nyo din yung nga maabagin ng yuta ang nabutang sa titulo kay basin og ang titulo ana or ang tax declaration mambaling unya ang yuta igabaligya pardo na pagkadakong di malasa. So kinahanglan ocular inspection ninyo ang yuta. Now, nailipat-lipat aning mga scammers. Kay mao na to. Ni hatag na sila og mga dokumento nga kunuhay hitimog yun ang ilang transaksyon.
Then ni ocular inspection na mo. Ipatuonan mo sa scammer na kini ni ang yuta mao ni niya sa titulo o kini yuta mao ni ang niya sa survey o kini yuta mo ni itatak sa tax declaration. Ay mo ni sumsali dayon. Ha? Now, usa man yung ang ibaton, magsusi sad mo sa mga tao anang lugara anang yutaa aron aamam mo ideya. Kaya kanang mga tao nga nagpuyo duol anang yutaa, nahibaw man ang unsay history anang maong yuta aron mahatagan mo og hint og usang daning yuta nga akong gipalit. Basin og lain ang tagiya ani. Now, gawas ana, kamingon na yun ang lifestyle sa mga scammers nga, Sir, kini yuta 5 ka hektarya ni, tanawa, pakitao na ka sa sketch plan, o uban pa mga dokumento nga gihawiran sa scammer. Unya, labi nagminilyon ang values yuta, kanang tuo ka, kunig ka yuta. Tuduo ka sa scammer. Kini yuta siya, di ka diri sa kalsada, paingon pangingat tuduo na sa may dagat. Yung anak kalapad yung yuta. Karon, ang ipatuo 5 hektarya, wata kahibaw o 10 metros na di ay maghinuod to. Ha? Gilipat lang ka sa scammer. O dili ba, lahi nga yuta ang nabutang sa dokumento didto gagisaag sa laing yuta. Unsa may usa sa pamaagi ana, muhire ka mo og lisensyado nga geodetic engineer. Kalabang dunay lisensya pag-identify sa sakto nga sukod o sakto nga boundary sa yuta base sa napatik sa titulo o sa tax declaration o uban pang dokumento nga gikinahanglan aron pag-confirm nga mao ba ginang yuta ang hagad sa seller. Now, unsa pa o nagduha pa gid mo kay di ba sayo ang mangitag kwarta, gastuhin lang ninyo sa ang abogado o konsulta mo ang abogado, ipakita ninyo ang mga dokumento. Dili man gud dako kayo ang konsulta sa abogado. Minimum man kayo ang matawag na to o affordable ba? Minimal ang charge sa abogado base sa taripa sa Integrated Bar of the Philippines. Kana o private nga abogado inyong konsultahon. Kaya nanginahang naman po na ang private lawyer lagi o professional fee kay di ba na kasurvive ang mga private lawyers o why professional fee. Now, gastuhin lang ninyo. Minimal na gasto, affordable kayo ng konsulta. Dili minilyon ang inyong magasto sa abogado. Ikumparar kung mas-scam mo simba ko. Or kung nagdaginot yung mas kwarta, pili man mo muadto sa public attorney's office na manihay free consultation. Pagpacheck sa mga dokumento nga gihagad sa nagpatuo nga seller o mga bagid na. Now, kung sa sunod nga mo, ang pagtrabaho na po sa mga dokumento. Doon kang abogado, panalitan, baligya man ganing yuta, maniguro ka ng abogado, ikaw magid mo'y seller, sir, nakakay special power of attorney, kisa tagiya aning yuta, o ni si Talpulano. Asa mas Talpulano ron? Pareha si Talpulano, kaya akong sultian kung tinuod ba nga gitugyanan kaniya nga mao'y mga hinti aning maong yuta. Asa ang buyer? Pupayot ka ni sir? Sige, pila presyo, gayon-ayunan, mao na, sige mo antanay,
mga dokumento. Sa simuon sa abogado ana, deed of absolute sale. Tundukan daan ang transaksyon para malikayan ang umaabot nga problema kana og ang transaksyon ninyo makonsumado na or makonsumate na. Meaning, nagkauyo na ba mo? Meaning, wala trampas ba? Ha? Ngano? Bisan og wa pay trampas ang yuta. Bisan kung kanang yuta mao gyud na. Bisan og ang yuta nga gibaligya iya gyud sa iya or ang seller may katungod yun nga mabaligya ng yuta. Doon na ba panahon nga mukalit o kausap ang una-una sa seller or buyer. Or ang seller, verbal ang inyong sabot. Mukat naglikoy ang utok ba? So pwede nang tulog kadaan sa abogado, pinagi sa kontrata o uban pa mga dokumento nga himuon o palit na yun, o sa mahimo na deed of absolute sale. O data-data, o sa himuon, contract to sell. Abogado maoy, muhimo ana. Labing maayo, abogado yun maoy pahimuan ninyo kay para ang inyo mga testamento malilikdaan o unsa may labing angayan nga isuwat din ha pinasikad sa ato ang balaod. Ako malikon, tulog ka mga butang inyohang timanan. Aron di mo mabiktima sa land scam. Una, susiha kinsa ang tao nga nagbaligya sa yuta. Ikaduha, susiha ang mga dokumento sa yuta nga gibaligya. O ikatulo, painungdanon kayo, susiha ninyo ang yuta. Muhimugid mo og ocular inspection sa yuta nga inyong paliton. Okay, salamat kayo ato mga viewers, mga likers, mga followers sa baguhan nato ron nga Facebook page. Gitawag ni og Balaod at Batas. Unsa ang balaod? Ano ang batas? Ato kining paghisgutan sa ato ang programa. Wa tayo nga panahon, oy shout outaan ngadto kang Idol B sa 93.9 IFM Cebu ni Jinyo Abrigana, ngadto pod ni Alamay or Almay Mascardo Pagador o ni Jigger Liamido. Oy, salamat kayo ha. Katong uban at lang anamon niya sa og shout out. Sunod na pod nga episode pohon sa ato ang panaguban. Ako si Atty. Buin Alguno, Bayong Butang, Pilipinas.